ngiro siguro na ligsan. Ay, di na naman po na yun na. CALERIOHAN. Naanad ra ka. Naanad ra kang bahog ang sus. Sige, pagbaho-baho. Sige, pagbaho-baho. Puyo. Hanang sibuyas gipananam ay. Eh, mo gipa. Kung ang barbo karong. Kunirayit ang tambok. Sirit. Baho. Di man uyong mo nga. Dugay man kay mahuman. Dugay man kay mugawas ang katapusan. Kaya masangit, mas tumoy. Putli na yan tumoy, Meg. Yan din ang ikaw niyang kersunis. Nakatawa. Ano? Ayan na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hala na ba yung gihigan? Hala ko. Wala Sibuyas pa yung Patib-patib eh. Wait. Sam ayaw, sam. Kalos mga sibuyas man ang mga tanom dito sa mga tao. Agay! Agay ako pilan! Wala may Kana gid. polio kayo. Kana spray. Una. Pinchay po nun, ni barato man. Nine nagdag. Pili. Landslide to. Barato, 20 kapit. Oh, ni barato na. May narong ipamalit. Follow you. Ang kalabasa diyan pwede mahala. Ito yung mahal natin, tag-40. Ikaw maungwan ay baligyang hiniwa na may hiniwa tanadaan. 40. Wala na baligya ay. Wala! Ay, naawa! Tarong daw dia! Naigo na na! Ikaw, puyo daw ikaw yung ha? Ako ko na itong sunay tanong. Hindi ko nagtarong. Sibuyas. Ay, sige ra magpuan diha. Na may tao lagi. May nagbunong tao. Dili na. Ikaw ba diha? Ay. Plastik kami giloy. Hilom. Ina na ay mo daddy mix. Kanang isog kay mo daddy ba na dayon. Di ba din na mangisog mix. Sama ka? Kung lang nila butang ikuan. Right ni mo mix. Inigdagan ganig bakos din mix. Ana di mo daddy. Urot na kang kuan diring kuan ay. Repulyon ano. Sapak to. Ang kang sa pakay to. Ug katong na dito ay nabi to si repulyo to sa ubos. Iya hapot. 40, 50, At 60, 70, doon sa may Ito. kandingan. Nga ba ka sila? 20. Oy, sirado man. Ano na mga tanan oh. Kanang repulyo o kuan. Sibuyas,